regalo kiningaren ato itakwa. Nahilig gamin so na nga agkan-gantag, music, pangarap na piano kadag ka-gitara ajay yung kurang ti budget na. So nga ta, i-set up ko pa lang ti damanang ato nga piano takwa. Awang pagkwestuhan na di balay, tano mayak ton, ipanmot lang di balay, ngin sigurado nga maragsakan ayan o makuha na. Ang kumog piano, unikap pa iti extinan ani, tili letter na ten set up ko to, ita awang motivate nga pagkwestuhan na di balay. Sigurado nga maragsakan ayan, tayo na. Karen. Ano basta bito, hindi kayo bagawed? Dapat ipakita ka niya nga surprise ko. Kung naman no, dobra im to eh. Hani. Abay, tanga ka niya, Jai. Tanga. Lulawa. Ay, surprise ko kanya. Kanya, Jai. Dagamin ti surprise ko kanya. Minpang ko lang ito, taong pagpwestan na di balay. Set up ko to. Basta pakaragsa ka matoy, tamo nga nahilig ka. Surprise ang kanya kidiki ko. Pagpay-payso nga Yan, mo to. Max. Agpay-payso ato yan. Agpay-payso ato yan. Nagpayso gamin ah. Agpay-payso, nadyo and Max, hang pay kaya ti budget ko. Nang ginadymet, 100,000 na Bakit surop. nagpilad naman atay pa-surprise mo kanya ako. Kahiliga muna yato, di ba bagam pangarap mo pagkaroon gitara? We, na kaya. Hindi mga gitara toy. Ano yung magkakadatan ba? Kalukon Kita, manin o. kagitan. Dati surprise ko pakaragsa ka matoy tamok Mga mo. takke? Ha, nahilig ka nga mintikas toy. Nalanti tabong ang palang tamatam. Nya, Jai. Ay, anong kapalagkit kita mo na ka. Hindi ka din. Sige, mo na kata. Wala nga kalukon na. Ah, tine. Tin na. Tani. Tani. Pagpayso ata. Davis pa yata. Ginatang mo atay? So, di ba nahilig ka karo music? Nalain ka pag kanta, di ba magamgamit ka ti church, agko ka ka. Gitara ka talaga kahiliga. Ngim basic lang tamo kito eh. Kaso, di ba nalain ka mat na nakakamot ti music? So, ganta ka man? Ah. Sige, Kapag letra na, ano talaga barbaro? in set up ko nga ito, barbaro ata na eh. In surat ko lang, dagita letranan eh. Barbaro ata, di mo lang makita nga barbaro. Pa. Sige na, isaksa mo ito pa, padasin. Testing eh. Guray, tagkita na gano'n. Sige. Testing taman. Wow. Guray. Kitam na, dabaga na, kitam nakaturturog pa tapusan ka, kauray ti surprise na kanyam na. Ay, so talaga to yan. Wow. Sige, ganda ka garaw. Naragsakan. Uy. Pay-pay sa talaga nga surprise. Damit lang ti... Kas lang ay libangat mo dadno. Kuma, maburburin So, ka. naghilig ka gamin ng music. Sayang mo ta. Sayang ko ano, Uy. amok pay taptati, agtugtug ti Wow. ano. Testingin taman. Wow. Nyata mo, pagkitam? Wen. Sige na. Practice. Wait lang, do. Ko alam ni chords nga ba yan? Saan o? Nalipanak saan o? Kaya mata. Wow. Kaya mata. Sige. Try ta. Wala ano niya, tinganda eh. What a beautiful name it is. What a beautiful name. Ulit. Ulit. Alam pa yan, the name of... Ulit. Sige. Sige, pampahulam. Coin ka? Sige. 1, 2, 3. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. Beautiful name it is. The name of Jesus. Pero sure ka, kanyak talaga. Kanya yan. mata. Maminsan tayo. Minsan ba? Kantawin. Paborito mo yan. Syempre, worship song yan eh. What a Beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is.